Mo panay mo na human. Kailangan na may diri og graduate sa college. Libur na graduate sa college sa pangitaon nimo. Ben, napatay karga sa sinto. Napatay. Kaya to dong. Sir, mga apon, mga apply ng trabaho, sir. Mga apply ka trabaho nga naman. Lo, hiring man mo, sir. Mga apply ng trabaho. Ano ba ni mga alam? Panigura sa siguro ko, sir. Kaya mawala ang pulos ng dua kabangko. Ulit na muli ko, sir. Ikot. Unsay ngalan nimo dong? Bolkit, sir. Apelyido. Sinulay ang bayodita de, sir. O, yata yung kompleto ng Italiana, sir. Unya ko na ni tanawon kay kaning bayo dito, wala ko ni karon sa ning interview tagi tarong. Unsa man imong nahuman sa college? Kuan man ko, sir. High school, third year na. Nag-alas na ko, sir. Tapos nag-module. Na. Mo panay mo nahuman? Kailangan na may diri og graduate sa college. Libur na graduate sa college sa pangitaon nimo. Ano kung hiring diri karon? Grabe sa laban ako mga parente diya, sir. Nag-eskwela college. Hindi ka man nag-college. Mag-libur na yun sila. Libur sa college graduate mong yun. Basta kay mo na kung hiring. Unya, nakay mga experience sa trabaho? Unsa may last yung mga trabaho? Kuan, sir, tigbahugo sa iring kong giro sa among silingan dito sa unahan ay. Pero gitanggal man ko nila, sir. Ngano natanggal man ka? Amo tagtong bana ni Ma'am Oy, iya kong gitanggal kay nakita naman to ako si Ma'am nga nagtawil, gitanggal din mo niya na yun. Nakita man ko ni mga nagtawil. Basta nakita na ko siya nagtawil silang kwarto. Sa kwarto pag yun. Ngano nakaabot man ka sa kwarto? Kuan nang buto, sir, tungod sa kanang iring bang gikuha niya ang isda. Gitanong sa iring ang isda. Unya, unsay kalabutan sa iring? Ay ani mo, sir. Ang iring gikuha niya ang isda, nakita na ako. Ang bigukod ang iring na ginagukod mi sa iring, sir. Gisakot ko sa taas, sa kwarto, ang bigyan ko pig alkuba. Sa alkuba din, nakita din akong iring ni Ma'am. Asa itong iring katong nagtangag sa isda? Dili, katong gitanong ni sir. Ang iring ni Ma'am, sir. Gitanong. Imo nakita nga gitangag ni sir ang iring mo? Mo, sir. Nakita yun ako sila, gitanong ni sir ang iring ni Ma'am. Unya, unsay mo gibuhat? Ay, akong gikampa, sir. Akong gibulitan rin sa dayon. Ang iring nga nagtangag sa isda? Dili, ang iring ni Ma'am. Ay, naunsa. Bakit din gitangag ka? Kaya imo man yung ginabdan ang iring ni ma'am? Gamay lang nang. Naunsa. Unya, saan mo karon nga? Wa man ka experience sa trabaho mo ora na. Inani lugar? Mason, kabalo ka. Wala. Panday, Wala. electrical, Wala. welding. Wala. Wala kay kaibawan sa inani, mga trabaho. Wala. Lagi ko kapalaan, wala experience. Ang ano nang apply man ka? Hiring man mo. Ay, sa mo ani. Dili mi mo dawat wa experience. Kung saan ako pagka-experience, hindi ko nimo dawaton. Ay, pasti lang ako may magbuot, ako may tagkiya. Ikaw lagi tagiya, pero marat di mo kakabalo sa'yo eh. Ako dili kabalo. Kung ako bitaw sa imong lugar, sir, ginawaton namin ako kung magalingon. Sumas kabalo ka sa ako dinhi. Ay, oo, kabalo eh. Sige daw. Ikaw dinhi. Ako diya. Wait. Ano na to? Siguro, anak, kabalo. Sige. Anak, sir,
Pag magkana na ka makasmile ka hindi dapat di ka maglagot-lagot. Nya pag dawat ka lang sa tudluan na sila, sugod kay sa gawas sir, gawas sa gali. Bugawas ako. Gawas ra ka. Hindi makakalo sir oy. Pero ka na. O panuktok sa dayon. Mayang hapon. Hapon. Ang sulod sa lingkod. Ana, ipalingkod di mo daan siya sir, kana mga trabante na nga pala trabaho, habo na sila. Grabe, daghan kayo mga kanang pamilya mga trabante, mga habo sa baklay-baklay. Muna pagod pa lang dan, palingkod nimo imo sabton sir ba. Kaya ikaw man kay bright, ikaw mo sabot. Ana na sir. Ay, kumusta man? Kumusta mo nimo kay basig na stress na binaklay. Ana na sir. Unya sir, ang una ibutang nimo sa mga una sir ha. Nang kung imong sweldo sir, 300 ka pen, 365 minimum ra. Ay nakataas standard, ay nakataas sa duit. Ano ka? Ano? Kung imong ngalan? Rando. Oh, dawat na ka. Pagkatawin mo ngalan, tubag yung mga place mo, dawat na dito. Kaya minimum ra man imong sweldo kaya. Kung 400 yun imong sweldo ka mataas, doon na ka pangutana. Oh, yung ngalan. Ikaw daw nga pangutana dahil, nag-aasa man ka. Oh, kana kay nakatubag, buto sa buta, di na siya mawala, sir. Makatungtol na pauli, dili na magtambay din sa imong bungkuan trabahuan. Dawat na rin matik, inanara sir ka sayo, ay napaglit sayo na. At ano butang muna wala sir ha? Ibutang yun sa imong alipatakan sir na kung imong sweldo, pasweldo nimo, minimum ra, 300 ka pinra, ay napagpangitan standard. Automatic yan. Di pa sa na sir, dawat na ko. Dawato na ka? Oh, dawat na ko. Wala experience. Oh, wala. Kunya, wala grado. Ikaw man og college. Sino ko? Anak ko sa imo sir, basta gamay ang sweldo, di na magtaas og standard, dawat na ko sir. Kunya nakita ka atong dito sa gawas. Ang saman? Atong gipilit na ako dito. Ang saman ako dito dai. Bawal pangit. Basta gali. Kakita na ko dito nga bawal pangit. Gisunod ko diretso. Wapo ka. Oh. Sure ko. Kita mo sa ano? Ano? Akong nanay na sudyana. Akong nanay na sudyana. Basta. Dili ka na ako dawaton. Dili ka kwalipikado dili sa nakakong trabaho. Naunsa naman taon mo sir eh? Basta may pagkitaon mo sa nasa akwatanan. Basta, dili ka kapasar, wala gid kanan. Walay nahuman nga college, ha? Walay experience. Dili gwapo. Sige na, ito. Wala, pamilya naman kayo Mangita ka magkakante sa sa iyo namanti. Na pwede ka mga pega. Sige. Dili lagi dili. Akong mayo dito sir, tagpiso ulit yung pastilo. Sige na. Kalat-kalat na sa oras. Ay nagbalik diri ah. Tiya, pamilya kayo kang trabante, kamay kang sweldo. Basta kay bala dili gwapo, dili madawat. Para yung balay, pati kayo ginaw, pangit. Nawayon kayo, mura ra ba taon o kagwapo, bisan paganing bugi yun kami ko, inig makalapira maot na ka.